Gikan sa Bohol, manoroy na puta diri sa Cebu. Og atong susihon, ang gipasigarbo sa lungsod sa Alegria. Tara, adto nato ang ilang integrated municipal plant nga nag-produce og mga lain-laing klase sa mga utanon. Vegetarian ba ka? Og nagpangita og mga preskong utanon? Pwes, fit kini nimong gipasundayag sa Alegria, ang Nursery and Vegetable Production Farm. Dinhi halos makita nimo tanang mga klaseng utanon nga imong paborito. Nice and relaxing pa ang view. Ang kini nga vegetable farm gimugna aron magdasig ang mga katawhan og pagpananom og mga utanon. Og matabangan sab nato ang mga vegetable farmers pinaagi niini nga proyekto sa lokal nga kagamhanan. Kani nga this is part of our strategy sa LGU Alegria nga mag-set up yun niya o amo ang demonstration farm para pag-awhag, pag-encourage sa ato mga mag-uuma na mo go into seriously sa farming para for food sovereignty. Diba? Lahi ra gyud ni nga farm uy. Nindot na, nakatabang pa. Mao gyud nga i-appeal ni sa inyong travel bucket list. Oops! FYI, dili lang kiningilngig nga vegetable farm kay kini gi-awardan usab sa Cebu Provincial Government pinaagi silang Sugbusog program. Ang Sugbusog program sa Kapitolyo usa ka programa nga ang tumong mao ang pagdasig sa mga non-farmers sa pagpananom og mga utanon sa ilang nataran. Dili lang innovative, award-winning pagyud ang NPF dinhi sa Alegria. Actually, we suffered the tragedy of COVID-19 and also the audit. We are working together as a team, and I told everybody that this is our responsibility. Some of the things we think that is impossible, but it will be possible if we work together, all of us. Because of that, we will make Alegria better. We will make Alegria beautiful, progressive, and healthy. Kay Alegre, Alegria. Unsa pa inyong ipaabot? Bisita na mo dinhi, where you can see all kinds of vegetables in the farm. So, kung manglaag mo dinhi sa Sugbo, ayaw mo kalimot og hunong dinhi sa Alegria and make a tour ug ma-amaze sa ilhang Nursery and Vegetable Production Farm. Unya, ubanin na pud ni sa sunod semana sa Laag Tabay.